Sumama kami sa itong kauban karon si Sir Pastrana, no, ang head sa sports sa Taguluan Community College. Sir, kamo ang first runner-up no, sa Tibok Region 10 sa Alco 10 Games. Sir, una sa tanan, sir, unsa man ninyong mga gibuhat nga pagpangandam, sir, para makabot ang mao nga pasidungog, sir? Actually, akong ipasalamatan no, na si Mayor sa iyang suporta sa TCC Sports o sa among duha ka BP nga kanunay nagpaluyo sa among mga aktibidad, labi na sa sports. Akong gipadangat ang akong pagpasalamat sa among mga coaches nga grabe ilang kahago sa pag-prepare, sa pag-practice, sa pagpangitag players para atong i-represent sa Alco 10 Games 2025 nga giheld sa Tubod. So ang among pagpangandam na naudlot siya kay supposed to be March pa ni siya. Then gibutang sa April, naudlot gyapon, nabutang sa April 28 to March 2. So dako ang among space. But unfortunately, natay kulang siguro kay wala ta naka-overall champion. Next year mabawi mi para sa athletics. Pila gyud gani kabuok ang mga medals, sir, nga nakuha sa TCC? Nakakuha mi og 11 golds, dayon 10 silvers and 12 bronze. That garnered the first runner-up of the overall ranking of the 11 schools in Region 10 nga members sa Alco 10. Ayan. So sir, ang imong mensahe alang sa mga gusto pod nga mahimong atleta no in the future, labi na sa ato ang mga elementary, sa ato mga high school students nga buot pod nga mo participate sa mga athletic games, sir, no, pag abot nila sa college. Ang akong advice sa ila katong kasugod pa sa grassroots program nasa elementary o high school nga kanunay mo practice, matulog og sayo, dayon walay bisyo aron ng endurance sa inyong event makuha ninyo pag-abot sa college. Then ako sang i-advise sa katong mga naa diri sa Taguluan nga ayaw na ninyo palampasan na ang Taguluan Community College mo assist sa inyo sa inyong sports event. Daghang salamat, sir. Salamat.